Gisaysay ni Juan ang tulo ka katapusang mga pulong ni Hesus sa krus nga wala gisaysay sa ubang mga magsusulat sa ebanghelyo. Ang una gitumong ngadto sa iyang inahan ug sa hinigugma nga tinun-an. Nakapahingangha kanako nga taliwala sa iyang pisikal ug labi pa kadakong espirituhanon nga kasakit. Si Hesus naghunahuna sa iyang inahan. Siya gibisitahan ni Manlunda Gabriel ug sa diha nga siya nagsabak gawas sa kaminyoon. Siya miantos og daghang pagbiay-biay. Iyang nasaksihan kung sa unsa nga paagi gisalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo si Hesus ug nakabati og dakong kasakit tungod niini. Iyang gitipigan sa iyang kasing-kasing ang mga panagna mahitungod kaniya ug karon siya nagbarug sa tapad sa krus sa iyang hinigugma nga anak. Og gipasidunggan ni Hesus ang iyang yutan-ong inahan pinaagi sa pagsiguro nga siya maatiman. Kahibulungan. Hinaot nga atong tagton ang atong kaugalingong mga inahan uban sa maong pagatiman ug kalumo. Tingali tungod kay ang mga igsuon ni Hesus wala pa motuo nga siya mao ang manluluwas. Si Hesus mibati sa panginahanglan sa pagtugyan sa iyang inahan ngadto sa minahal nga tinun-an ug sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang hinigugma nga nagtindog sa duhol, siya miingon sa iyang inahan, "Babay, tan-awa ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Tan-awa ang imong inahan." Ug sukat niadtong taknaa, gidawat siya sa tinun-an ngadto sa iyang kaugalingong puloy-anan. Ang kabalakan ni Hesus alang sa iyang inahan kinsa pinili sa langitnong paagi aron sa pagdala kaniya niini nga kalibutan, usa ka pahinumdom sa iyang malumo nga kasing-kasing nga nakasinati og gugma dugang pa sa kasakit ug kanunay nagpakita og malumo nga pag-atiman. Sa krus, ang kalumo ni Hesus gitanyag usab kanato sa matag usa. Ang iyang madaugon nga gugma mao ang atong kasiguruhan.